Hi guys, may gabi. Naglaag-laag mi sa kagabion dire sa Mizo. Lumihan siya na siya inom-inom po. Mo na ilang view. Lapay tawo akong kauban today. Financial. Ano nga tawo o nangabot. Mo na ilang view dire. Ay, si Dadong mo din eh. Ay, mag-picture dahil sila. Among isa kauban ka pa dito nagbayad. Kami there is sa Mizu Suarez. Okay. Para sila mag-picture sila. Panday kayo na ilang audience na kayo. Ay. Tintago. Hi. O ana sa stage ka. Tingala mi mapagsulod na ninyo kayo. Ala ka sa iyo pamandi ay. Ano ilang ka? Kay kada makanhimi diri kay alas 8 na makapid. Anong Ito ka mag-order. Kasi oras kayo na video. Kasi meron na. Kasi oras. Oras? Dang, saan daw yun nga? Hapit malumos daw? 7:21. Nice ka yan o. Anang nangaligo. Kuyo, Natural lang, natural. Oh, lahi na di ay? Di man gud hapit na lumos man gyud. Kano sa man ay? Lumos, yun? Patay, yun? Taga-upper na. Mga unmiglomi, update mo niya. Mo ni siya ang lomi. There is a Mizo. Okay, dagang kaya no. Only the three of us ra. Kami galing man sa una sa TV. Pura-pura ita rin. Haligit ka ayo dito pa iko. Marapit mo mga on. Diha mo to nahan ka. Grabe ay. Yan ro no. Yummy. Then ko am. Diba? Slice bread din isa ka buok ka marot lagi na mo lang ga. Ami nagtubig Okay. na ako. Na may harang noon diri ay. Kaya na sila dito. Pwede magdala on the rail. Ansa? Pwede magdala. Tut kan una nimo ang lumi. Napunta sila slice bread. Ay. Natira ni Zong. Mga unta. Ay. Kaon. Mga unta. Mga abat, oh. May mga abat sa speed. Nara oh. Yung si Kurt na napaon sa ko. Ha? Yung si Kurt mo. Ha? Namong nadugay ko. Wala. Baka magkauli ko. Kau man dito sa inyo. Hindi pa uli. Ito si mama dito dong. Wala man gud ni uli. Nauna manggay ka. Ano ba tayo? Ikaw kasi dito sa gawas. Ibalik na yun. Wala uy. Ako lagi hindi pa uli. Sa dugaya pud nimo oh. Kain tayo. Pangagtuyo. Ay, sidot man, mura man ang kuan. At Tigulang lumira kita o. Yun sila tigulang lumira kita o. Ay, may lain. Sa maday, be. samlikan on dire. Lumi. Higo pag sa bawang mga tigulang. Pura ba ng mga Korean na isuyop lang dito, init kayo. Kain tayo. Inita. Mana lagi siksi na to ay. Ano? Sito mo. Inita. Lisod po bagong hawang. Kung sila dito.
Paya kong layhayon. Medyo punyo ka na. Urot na mong gikaon. Manguli na mi kay busog na. Urot na. Natira na ang zoo. Uli na mi. Bye! Mag-una mi. Ha? Saan na? Buhatam, tanimo eh. Kung una lang katira mo, ni siya. Mizo. Sige mga tao. Diya siguro po na sa kapuyo, no? Or, taas ba, no? Muna siya, oh. Mizo. May bihon gisado, sisig, lumi, nachos, pizza, burgers, pizza, pap. Nagulat na lang mi sa amang gitik out. Aman. Apa na luto? Prepare na lang. Dagan pa sila nag-abot-abot. Dagan makay mga abot, oh. Muna yung ngalan niya, Mizo. Oh. Bye-bye na. Manguli na mi. Amping utanan. God bless. Bye-bye.